Nagpasalamat sa imong ngalan, o labing halangdong pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon ug sa imong kamatinod-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mo lambot, ingong palihira, ingog sidro sa Libano, mutubo siya sihilang nga kitanom diha sa balay sa Ginoo. Muhulambot diha sa kakawanan sa atong Diyos. Ginoo, maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusgahan